Nasa dire sa crossing Buhangin in Milan. So mutabok ta mga boss. Kay Pajulibil man ta. Hey! Padulo na tao Jilibel. Kita ko na to sila. Mga bagtik daw ko ng mga bikers. Asa dire? Alright. Abot na dyan ta. Vlog para sa to ang vlog. Morning. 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 Washing. Paanto nami guys. Tulong na may buyo. Nagdala silang bomba bo. Oo. Dili karon sa diversion. Manta. Oh, kaya lagi na. Unong-unong lang. Kaya lang.
Tara. Isa prank. Naka-speed, naka-speed. Isa prank. Tubig nahulog. Oh, malapit sa. Nangsa na po? Lahat? Lubak kayo, yawa kayo. Langanin ko wes, wait mo na ako. Hulog ka na yung kwan. Tubig ni JR. Tagwa ni nag-isi, oy. Wala kayo dala. Ay, ano? JR ba? Ano mang good? Nahulog ang tubig ni JR. JR, wala ka. Kuha. Oo. Balik. Yan tubig. Ako ko dito. Gimin na to, gimin. Maluyan ni tanaw. Gimin na to ni. Yan kasi dito. Naptol ba yun sa Jessica Suho? Dap, one. Got you. Yawa. Gago. Dapat 100 lagi. Ay, buwang. Tanggalan sa good. Tanggalan sa good. Balik. Lingkuri dab. Leaking na. Yan na buhay.